representante aron duawon ang maigsuon niining mga lugar na. Human lang sa pipila kadlaw, gihatod ang dugang hinabang sa mga publikasyon na naginahanglan. Sa washing mga publikasyon, dili makontak sa pag-ansya ng usa ka sister. Mao na usa ka ansyano ang mibakta sa 8 ka oras ati sa mga lugar na ginanslide sa nangiliki ng mga dalan. Nagkita na sila sa sister o pagkumpirma maluwas siya. Ang tanang komunikasyon niya ng lugar nagpadayon sa ilang tigo. Bisan sa simana nga naikabo ang minom. Ang kadaghanan igsuon, mitambong in person aron magdinasigay. Padayon kang nagampo alang sa maigsuon sa Japan o sa ubang lugar na napektuhan sa mga kalamitan. Niyantong Enero 1, opisyal na gibuksan ang Patterson Visitor Center para sa mga tour. Nagsugod ng construction niyantong 2021 o nahuman niyantong September 2023. Unsa may imong makita kung mato ka dito? Atong tanawon. Ang Patterson Visitor Center tunay tulok ang museum o display sa mga sensilyo. Ang unang exhibit mao ang Defending and Legally Establishing the Goodies. Makita dinhi ang kapadasig ng makasinatian sa mga lalaki, babae, o batang mga estudyante nga nag-unoon kang Jehova bisan sa pagsumpa. Ipakita ni ang exhibit kung saan sa paghitabangan sila sa organisasyon Jehova. Tunay display sa original ng mga sensilyo nga gigamit sa unang siglo. Makita dinhi ang mga teksto tingin hisdutan ng mga sensilyo o kung siya itong katulad nini. Sa line exhibit na All Your Sons Will Be Taught by Jehovah, makita ang mga programa sa pagbansay o mga tuhaan nga gigamit sa organisasyon ni Jehovah aron mahimot ang epektibong mga ministro o magtutublo. Hinaot makadasig din ninyo ang pahibuslan ng uban pagpahagi nga gigamit ni Jehovah sa pagtudlo sa iyong katawan. Ang espesyal nga bahin sa museum mao ang unang siglong Bible Village. Tunay maigsuon nga nagpuyo kunuhay sa mga village o ipakita nila ninyo ang paagi sa pagkinabuhi dito. Inyong makita kung sa kinabuhi sa panahon ng dinisi sa sayuta. Makita ninyo ang kinabuhi sa mabumba, may merkado, palay, sinaguga, o napagani sa kayan sa panaga. Kining bago nga mga museum, palalon sa inyong apresiasyon sa Biblia, o sa ginahimo ni Jehovah, pinahagi sa iyong organisasyon. Kitapit na mo ang tanan nga makanhi aron makita ang bagong Patterson Visitor Center. Nindot yung